Pebrero 28 na sad ang ato ang pagahubaron sa hubad sa natawhan ni Miggy. So Miggy, unsa man puy hubad aning natawo aning Pebrero 28? Oh, Casey, kung ikaw nataw sa Pebrero 28, grabe kang kakugihan. Ang imong mga ginikanan malipay jud nimo. Kay di na ka magpasugo og mga igsuon. Ug ikaw ug maminyo makahuman jud ang imuhang mga anak sa ilahang pag-eskwela kay ikaw karon nga wa pa ka naminyo. Perti man kang kamaayo mo gunit og kwarta. Daghan kag plano sa imong kinabuhi nga moasinso ka. Kung paningkamot kay naa kay chance nga moasinso sa imong kinabuhi. Ug usa pa pod, ikaw mao'y breadwinner sa inyong pamilya. Maguol ang imong mga ginikanan ug maminyo kag sayo. Mauna siya hubad sa imuhang natawhan nga Pebrero 28, Casey. Kanindot sa Pebrero 28 niya kadto mga the same nga natawa ani nga pizza Pebrero 28. Mga higala yung kalimot tan-awa ang video nga i-like yapon, i-share sa inyong ka Pebrero 28 or sa inyong mga friends nga gusto mo tan-aw ani nga video o gusto po makahibaw sa ilahang adlaw nga natawhan hubad sa natawhan. And then ayaw kalimot sa pag-subscribe. Thank you.